Nag-live na ko. Hello, hello, let's go. Hello, hello, let's go. I wish that I could be like you. We are live, guys. Again and again. Hindi yun ang gano'n sa 97. I-share Jiro para nice ba? Wala. Arita. First game ba? Hinay ka mong mic dyan. Dan? Kana? Mo, hinay sad game mo. Hinay, Japon. Gago mo, ambag na to eh. Hinay again. Hinay again, hinay. Hige, dra ka, dre ko sa kon. Wala mo pa. Naging camps mo. Naging camps ang kontra? Sino ako naging camps? Kaya abin ako. Ako din speaker. Bago. Naka sa dagat no? Dagat ron ang tagap. Ano gina? Ditsig dagat no? Ay, pistol. Ano, may sa bridge rin. Waji. Grabe Uji, pusin nga tarong eh. What's up, 2 viewers? Pila dun? 2 pa 2. May bag yan dun. Level 1 man eh. Sumok pa na may bag. Hinakay sa kong karon eh. Kulagot kinob sa guibog, isud kay pungitag glot. Kalagot. Kanang dagan kay glot na sa kabalay ba niya, wa po siya bag. Nay kontra dra wala. Angkar. Medyo bag. Dot na ako na kaya. Nay ko ano? Car. Wala akong nakita MP pero Times 8. Isa, what ako?
O pwede naman nalutan de. Ano ko? Wala ko ibaga mo gano'n. Balita na ako. Nanakibag. Tara. Gigi. Nay kontra diri wala. Wala ko balik. Wala pa garo. Wala kontra. Kiwa may tiro. Asang rakal? Ay, karakal na nun. Ha? Asa tong car? Meron to. Paano ka? Ka. Wala, level 3 helmet. Ano sa'yo helmet ni mo? Level 2, level 2. Level 2 na teka. Okay. Fire. Manta, babaw ta? Ito da kontra dara tayo sa tulo. Kaning tulo ba? May crate yun. Nice kini, konta ni. Sila ko may contract. Og barit ni kay hatag na ko rifle mo. Oh, napod kayo sa Ramos yun. Galag lugi ka jir. Basta yun. Hinaw ko. Ay, dili siya kuan. Ay, na-add to. Kuan akong gikuha, LMG. Kana machine gun ba? Dirita? Pwede, diri tayo. Di mo ko rin nilote diri. Hindi ko man. Nakibiyo. Wala, manilot ko adre. Ay, looted mo siguro ni. Nakihurot ng loot. Tata, sakay dyan. College ba? Okay. Healer. Mata matatang sa babaw. Dirita. Maglutag tarong, wala kay ko ikuan, ismja mo. Wala, Solfis Thompson. Dagan ka. Ganyan eh. Kala lang, basig na adre ba? Asa pala yung crate B? Wala na da. Mangluta diri. Ay, looted man. Ay na lang eh. Diritas ko na kabalay. Okay. Kailangan looted po ni. Sa'yo ka photo yan. Madili man. Dili lang. Mura. Dili looted. Coming zero. Gay. Sa east. Kana pink house. Ay, nasa ubos. Oo. Kana pink house sa ubos. Try. Ay, hawa mo. Kaya sige patay ko. Nadiri jero.
Patay ta. Ah! Kailang first game ba to? First game. Ikot yung boy. Hi, Mamad Kabugatan. Iksawan mo ni Jason mo nang pares may tingog. Ako yung sniper dyan. Ah? Sniper pa rin. Ako yung sniper. Sniper? Do, yo. Wala tawang pusin dyan. Color green. Loko. Ang gunilo, lusot. Na, Nilag na. gani, nilusot gani. Lolo. Asa to siya? Ano, wala. Tagap. Tag. Kaning click to. Nagpunto. Aray. Tag ka karon. Ah, ha, ha, ha. Wala, lag ko. Wala. Na, mag-eco valley ay. Ah, dito dira jer, daggan nag-cheater dira jer. Last drop ta, last drop. Direta to. Oh, dira ta. Wala may contrast to. Yung clip mo. Ikat ko dyan dyan. Ate sabay. Wala man. Nas pikas. Nako sa pikas nga lingana. Oh. QBZ, the new weapon. Kasi ayun sa ito ni. Oh, okay, okay. Ako mag-sniper. Mag-sniper ka? Concentration zero. Legend game outside. Lolo. Hinaya si mong mic. Ano sa nga headphone ang gamit? Wala ko gatingo ba? Ko gatingo ba yan? Ha? Ko ning tingo ba yan? Wala. Di ba karon ba hinay kay mong mic? Mao ra Japon. Oo. Ay sa.
Jod. Kana. Layo kay kuan kay na. Mong naong layo. Nagkuano lang ko gay BR. Iga EBR ka. EBR of the day. Imong naong day. Mas wala pa jud eh. Ato tag thermal eh. Kita ra ba? Asa mo ma? Nade. Ay lakaw na. May Thompson dire jud. Ano ba? Blue house. Kuan no. Alas na saman mo. Uy, Tas babaw. Blue house. oh ba? Pinagkughapon pag yun. Ha? Animba demi. Ah, okay. Oh, baboy times 8 da. Thermal ta? Ta. Resag na agad to itrong. Kalamit tao? Lalalala, uy! Gago! Ako dire jud. Kung may tao na swing lift na lang. So karong auto. Ambak da. Level 3 eh. Char, kita sila. Kita mo ma. Ano na ko kuan eh? SMG. Kamba ko dire. Pwede di eh. Ay, gago naman di kan ka. Na times 2 da jud. Pwede lagi kat-kat rin no. Ang pwede bitaw. Ta? Oh. No. Ay, ambot. Are. Kablian mo ninyo. Tong gimartad to. Widi. Ay, liwan ay. Peter Lake tay. Ta. Patay ba? May kontra dira. Ah, may kontra. Kita ta kontra dagang ko bala. Ako bala. 450. 450 kung bala. Matay naman tayo matay. Matayan. Wa ko'y bala. Taon ta. Sa rifle. No, nani gunshot diri. Asa? Hello. Dagang shot mo. Nay. Ay sa toy-toy sa to jud. Gani. Aton ta nang crate eh, para na kontra. Ta. Kanang crate ba, sig na kontra dra. Na, do ka buok. Diri lang pa mga. Naagil lagi oh.
Ay, sa butoy ko dyan. Guba ron dayon. Nga diri sa balay ay kaning blue. Dito sa Blue House. Kani nga blue house ba? Otro. Ta. Asa sa Jude? Nga diri ubos nimo. Gago ka. Kuha ng bala. Ay. May time set Kuha ni eh. time sheet ah. Muna. Kitag bala be. Gitag times 4 bing. Wala, naada tong times 4. Asa? Ay, wala ko times 4. Wala day ko. Lord ditong gikuha. Ta. Samni, pangamong. Kanip signal ni loot. Buto lagi to dayong motor, no? Atry, kontra ay. Tara. Paano kung car? Upuan ron. What's up, Jane? Jane, what's up, Jane? Jane, dun sa mo. Jane Bungkaras, hello. Nakaog pa dyan da. Yung ato. Lagi. Sa tinod da. Nai-crate, ay. Na-crate, dude. Nya, what's the plans? Ang kontra na sa northeast to. Wala na siya. Nai-truck dito, suno na sila dira. Uy. Huy. Wala, may kontra dito ay. North ay. Ari lang tawan. Southeast lang tawan. Dami yato nila pumatso eh. Try. Usara siya, dude. Gigi, boost. Ay, kagago mo drive eh. Nasa crate, baklaro kayo. Crate lagi. Ta. Tuig ka na. Barit jud wala. Wala. Ta. Look ko. Uy. Asa ka nanguha kog mga meds. Tagay kog soft drinks ah. Bugo, tawanan to. Pagilsa. Seryoso. Sigbarit nilang kuha na ko bing. Okay. Dili. Tiwas. Level 3 helmet. Ayun na lang. Asa ko may crit pero. Oh, camera Jane kay cameraman. Wala may kwan. Wala mo sila. Busy sila ni Jason Gaming. Sniper ko, wala ko ga rifle. Niti ko times 8. Oh. Galag lagi ka, Jir. Wala. Ngut-ngut kas kong view. Wala, na kontra sa ubos ay. Be? Wala, parang na. So, jeep na dyan ay kontra. Try. Loko, nag-uungot ang auto. Down. Oh, nasa ubos. La, cheater! Ay, hala, cheater! Nan! Spectate siya.
Nge. Report mo. Singabit ako. Eh, dan akong stream eh. Kaya malakaw kami. Goodbye, goodbye.